So atong basahon karon na sad nga kuan kay sa libro na sad ni sa Santiago. Dayon kisa may author aning libro ha. Ang author aning libro ha kay si Santiago. Dayon para asa man ni kining libro ha para kinsa may hingtungdan aning libro ha. Kini nga kuan book nga Santiago. Para asa man ni ipaabot. So naa diri nga yanan siya ang sulat ni Santiago mao'y tinigom nga mga pagtulon-an. So para asa man ni nga mga pagtulon-an alang sa adlaw nga pagkinabuhi. So kini dieng libro sa Santiago nga makita nato diri sa Bible, usa ni ka pagtulon-an. Ang nagsulat ani si Santiago. Gitigom ni niya kay tungod usa ni ka pagtulon-an alang sa adlaw-adlaw pagkinabuhi. So ato siguro diri makita nga ang atong mga kinabuhi. So magamit ni nato alang sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Exciting kayo ni kay makita nato diri ang atong kinabuhi ba. Kay ang kinabuhi sa taba din para asa maning sulata. Kini man guna sa Bible. intended ni sa tanan ya naay para sa dili magtotoo ani naasay para sa magtotoo kining kining Bible maunang nindot kayo kung magbasa ta ani kay ngano tudluan ta ba kung nakasala ta tudluan ta sa Ginoo badlungon ta niya unya kung nasa tay problema tudluan sa ta sa Ginoo kung saan nato pagsulbad ang problema kung naata sa kawadon tudluan sa ta sa Ginoo kung unsang mga pamaagi aron masulbad ang atong kawadon kung naasa ta sa kasuko tudluan sa ta sa Ginoo kung unsaon nga aron dili ka makasala kung naata sa basta tanang sitwasyon sa atong kasing-kasing naa diri sa pulong sa Ginoo. Maunang kung magtuon ta ning pulong sa Ginoo makuan jud ang atong kinabuhi mabaid ba mauna kung magtuon ta sa pulong sa Ginoo dili sana ingon nga huli na kay kastanan kay ngano wala may huli nato diring tanan ang huli diri ang Ginoo raman mauna naghatod ang Ginoo naghatag siya sa iyang pulong kay ang iyang pulong Diyos man sad ni siya ang pulong sa Ginoo ang Ginoo usara siya so meaning kung mubasa ta ani nibasa ta sa Ginoo kunya dayon kini maghatag nato paglaom maghatag nato kagawasan kung magtudlo ka nato magbadlong ka nato kung maghatag nato kanang maayong dalan ba kung unsa ang atong angayang buhaton ug angayang sundon samtang nabuhi pa ta niining kalibutan sa mga tanong ang libro sa Santiago si Santiago ang author ani dayon gibuhat kini gitigom kini para sa pagtulon-an kini alang sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi. So para asa man gisulat ning libro sa Santiago? Para asa ba kinsa may hingtungdan ani, kinsa may intended ani sa libro nga Santiago? So gisulat kini alang sa tanang katawhan sa Dios nga nagkatibulaag sa tibuok kalibutan. So kini dieng mga katawhan diri dili din sama ko na ng Israel, di ba? Ang Israel mauman ang piniling katawhan sa Ginoo. Dayon ang Holy Nation, ang Israel. Dayon ang Holy Nation kaning nagkatibuag na ang katawhan sa Ginoo. Ang kanang mga piniling katawhan ba? Ang mga Israelites na piniling katawhan sa Ginoo nagkatibulaag na siya sa tibuok kalibutan kanang kuan. So sample na ha dayon mauni nga ang kining pagtulon-an na gisulat kini alang sa tanang katawhan sa Dios nga nagtibualag sa tibuok kalibutan. So kung ingon ta diri nga alang sa katawhan sa Dios kisa man ni mga katawhan sa Dios
ang mga katawhan sa Dios kadto na mga makasasala nga niila nga giila nila nga si Jesus mao ang ilang Dios ug manluluwa sa ilang kinabuhi. So meaning mauna ang mga tao nga niluwas. Kung ang tao sa una nga wala pa nakaila sa Dios, wala pa nakabaton og relasyon sa Dios, unya napa sila sa kanang pagka-blind sa kamatuoran kay tungod wala nila na encounter ang Ginoo sa pamaagi sa Ginoo. Dayon mao na diri gi-intend na aning mga tawhana. Dili ingon nga ang kini mga tao nga naay relasyon sa Ginoo dili gid sila makasala na sila, pero ang nakanindot lang kay ngano gihimo nila nga ang Dios ilahang personal nga manluluwas o Dios sa ilang kinabuhi. Mauna nga dapat magtuon ang tao sa pulong sa Ginoo kay naa diri ang pagbadlong, naa diri ang kaluwasan. Kung ikaw tao wala pa kakasabot kung unsa ng kaluwasan, naa na diri pasabton ka sa Ginoo. Sama na nako sa una nga wala ko kahibaw sa kamatuoran, sa kaluwasan, pero sa dihang gibasa nako ang pulong sa Ginoo, didto ko nakabaton og kaluwasan. No nya. Karon makasasa pa man ta kay mintras wala pa ni balik ang Ginoo, wala pa ta na finish na wala pa ta nakahuman sa atong lumba sa atong kinabuhi nining kalibutan na. So dili pa ta matarong kay napamantaan ning mga unod-non nga atong mga kinaiya, pero ang pulong sa Ginoo, si Ginoong Hesukristo nagbuhat nato nga kita aron kita matarong. Mao na gigiyahan kita pinaagi sa iyang pulong diri. Nagigiyahan kita nindot kay ni siya kay labi na gid nga nga ikaw no Kristohano na ka, daghan kay pagsuway nga makuan nga imong atubang ba sa imong kinabuhi, klase-klaseng pagsuway, tanang klaseng pagsuway kay gano gituya man guna sa Ginoo para mabaid ka, no? Kada mga tao nga niagi sa imong kinabuhi gialaw na sa Ginoo. Muna pasalamati ang Ginoo kay ngano tungod ni ana nakita ang tinud-anay nga sitwasyon sa imong kasing-kasing, no? Gipanggamit na sa Ginoo kana mga tawhana nga nagtuo ka kana mga tawhana bati kana mga tawhana dautan kay ngano man gigamit na sa Ginoo para nimo, para mabaid ka. Mao na pasalamatan nato ang Ginoo na mga tawhana. Kaya nga na makita na nato diri sa pulong sa Ginoo kana day mga tawhana, kana day mga sitwasyon na kana day mga bati nga sitwasyon na imong nasinati na bati. Nagtuo ka nga kaning kuan makadaot na nimo. Pero in the end of the tunnel in the end sa imong experience anang kuana naaday na katuyuan ang Ginoo nganong nahitabo na ang tanan, no? Mao na wala jud kay laing pasalamatan kundi ang Ginoo ra gyud pasalamati ang Ginoo nga gitugutan na sa Ginoo kay ngano para man na ma-inspection imong kasing-kasing diha mga ma'am nga nagtuo ka nga maayo na kay kastanan, nagtuo ka nga ikaw na ang hari sa tanan, nagtuo ka nga ang imong kasing-kasing okay di ay, pero di ay ang tinuod ang Ginoo ra gyud nasayod sa sitwasyon sa imong kasing-kasing, no? Nindot kay na nga kuan na ako'y kuan na ba daghang experience ana ba nga mao di ay nakuan kay tungod ang Ginoo nakakita dahil sa tinuod nga sitwasyon sa akong kasing-kasing, labi na gyud nga nagtuo ko ba nga akong kasing-kasing isapol ako ba nagtuo ko ba nga wala na ko nakalingkawas na ko ba or wala na ko na kuan anang tawhana kay tungod syempre kung magkita mi no okay man kay akong heart na asa peace na asa kuan nya mutagad ko nga wala gay pag plinastic, pero no nagtuo ko ba nga na release nakalingkawas na ko
Pero kung ibalik to sa Ginoo no ang sitwasyon sa kung mabalik to ang sitwasyon no sa una no kung ikaw ba makauna-una makita pa gid nga dili pa di ay okay mo heart kay ngano samtang nibalik tong sitwasyon una ka remember na sad ka sa sitwasyon nimo nga gikuan ka ng tawana anak ka ng tawana so nabalik sad ba ang imong kahiubusan ng tawana so mao na gi-reveal sa Ginoo nga ang imo din kasing-kasing dili pa day okay sinindot ka yung ano no kini gisulat kini alang sa tanang katawan sa Dios nga nagtibualag sa tibuok kalibutan gigamit sa tagsulat kasama tagsulat ani si Santiago ang mga pulong nga makahuluganon kaayo aron sa pagpadayag sa mga pagtulunan nga may kalabutan sa pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. So kita rin mga Kristohanon tagaan tagiya sa Ginoo so dara kanang dapat magpabadlong ta dapat maminaw ta sa pulong sa Ginoo kung kita badlongon o dapat mo dangot ta sa Ginoo lang ta dapat mo dangot kung unsay mga problema sa atong kinabuhi kay ngano once manggon mo dangot ta sa tao or mo dangot ta sa lain kunya dili ta mo dangot daan sa Ginoo magka gulo-gulo jud natong kinabuhi bisag Kristohanon pata kay ngano wala man ta tudloig Kristohanon no man ta itudluan nga mudangot ta sa kanang dili makatabang nato lagi tudluan ta sa pagdangot mismo sa Ginoo kay ngano man ang Ginoo kay ba na manggod anang panghitabuan ang Ginoo kay ba na daan sa mahitabuan ng taknaa mao na dapat mudangot jud ta sa Ginoo para di makagulo-gulo atong kinabuhi kay kita na bisag Kristohanon tano usay gahi gid kay tag-ulo tuduan ta sa Ginoo nga mao ni buhata pero magtuman ta ato mao na kung maka gulo-gulo na maka kuan na ang sitwasyon sa tong kinabuhi basolon dayon nato ang Ginoo so na no balik ta dili na siya gigamit sa tagsulat ang mga pulong nga makahuluganon kaayo aron sa pagpadayag sa mga pagtulunan nga may kalabutan sa pagkinabuhi. Ingon nga Kristohanon, diha sa paglantaw sa usa ka Kristohanon, diha sa panglantaw sa usa ka Kristohanon, gituki sa tagasulat ang nagkalain-laing hisgutan. So unsa man day sulod aning libro sa Santiago. So naa day diri gituki ang gihisgutan sa nagkalain-laing nga mga sitwasyon sa kasing-kasing sa tao ha tanawa ato kining masuta diri kung unsay sulod ani ha sa libro sa Santiago gihisgutan diri nagkalain diha sa paglantaw sa usa ka Kristohanon gituki sa tagsulat ang nagkalain-laing hisgutan sama sa kadato ug kawad-on pagsulay maayong pamatasan, paghukom ng daan batok sa usa ka tawo o butang, dayon pagtuo o pagbuhat, dayon ang paggamit sa dila, dayon kaalam, panagbingkil, garbo o pagpaubos, paghukom sa uban, pagpanghambog, pailog o pag-ampo. No, nindot kaayo ang sudan ni mga ma'am kay ano. Ang sudan ni mga mama og yun mismo ang sitwasyon sa imong kasing-kasing mga ma'am. So kung Kristohanon ka mga ma'am, unya dili ka gusto nga magpatudlo sa pulong sa Ginoo. Ayaw na lagbasa ani kay ngano masakitan ra jud ka. Pero kung Kristohanon ka mga ma'am, unya gusto ka nga magpatudlo ka sa Ginoo, gusto ka nga ang imong kinabuhi magiyahan sa Ginoo, gusto ka nga imong kinabuhi bag-ohon sa Ginoo, kay ang imong pagka-Kristohanon nahimo ng kapandulan sa mga tao, nahimo ng kapandulan sa mga nagtan-aw nimo. Kung gusto ka mga igsuon, mga ma'am nga usbon ka sa Ginoo,
basahan ning libroha mga ma'am kay naa diri ang tinud-an na nga sitwasyon sa imong kinabuhi. Naa diri. Nao, awahan awahan. Gisgutan diri. Sama sa kadato ug kawadon. Kung ikaw dato ka, gisgutan diri. Kristohanon ka ha, dato ka gisgutan diri. Nya naa ka sa kawadon, gisgutan diri. Pagsulay naa diri, gisgutan, maayong pamatasan. Tudluan ta diri kung unsa ang maayong pamatasan. Paghukom na daan batok sa usa ka tawo. Oh. Naghukom ka na daan batok sa usa ka tawo, gisgutan diri. O butang. Usa ka tawo o butang, naghukom na ka ba? So, kana mga kay naiha na ama na nato kay tungod bisan Kristohanon na ta, makasasanga lang gihapon ta, pero ang nakanindot lang kay gitudluan ta sa Ginoo diri sa iyang pulong. Mao na kung ikaw sa kataong Kristohanon, kung ang imong kasing-kasing gusto jud ka magpausab sa Ginoo, magpatudlo sa Ginoo, kining pulunga angay kay ninyo, angay kay ninimo, ikalipay jud ninimo kay ngano man nangandoy man nga tudluan ka sa Ginoo, badlungon ka sa Ginoo. Pero kung ikaw Kristohanon gani ka, unya dili ka ganahan nga badlungon ka sa Ginoo. Di gyud ka ganahan mo basa ani, imo ginang i-skip. Kay ngano adto ka mo basa atong nindot nga para haom kaayo sa imong kinabuhi, haom kay sa imong pamatasan. Unya pananglitan di na kay batasan di nga dautan sama nako. Na ako'y batasan dire. Sa tinuod-an lang na adyo ko'y batasan gyud nga kanang bati jud ko nga batasan. Bati jud ko batasan no mo i-reveal gina sa Ginoo nga bati jud ko batasan. Unya bi kay gusto man ko nga badlungon ko sa Ginoo. Maumang gina akong pag-ampo nga Lord, dabag-uha ko kay dili ko makapahimaya nimo kung dili ko nimo bag-uon. So, mao na akong kasing-kasing nga bati. Pero gusto ko nga magpabag-o ko sa Ginoo. So, tanawa ni unindot kayo. Gusto ko magpabag-o sa Ginoo. Gusto nila akong basahon. Dili ko gusto nga i-skip nila ako kay ngano. Naaman diri ang pagtudlo sa Ginoo para mausab ko. So, mauna mga ma'am, nindot kayo ang pulong sa Ginoo mga ma'am. Kung gusto jud ta makat-on, kung gusto jud ta ba nga magsunod jud ta sa gusto sa Ginoo sa tong kinabuhi, no? Magbasa jud ta sa iyang pulong kay ngano sama diri na diri ang kadato nya pananglitan og gidato ka diha sa Ginoo unya di ay ang imo di ang kadato wala di makapahimaya sa Ginoo, so useless ra ang gibuhat sa Ginoo para nimo. Kay bawo mga ma'am, natoy usa ka pastor bang ni ana jud siya mismo na ako ba nga pero pag-ampo sa Ginoo kay nagpadayag ang Ginoo nga datuon mo sa Ginoo. Ni ana ang usa ka pastor. Mao ta ni ana ko mga ma'am. Kay ba mo sa akong tubag mga ma'am. Ni ana jud ko sa akong tubag ay pastor kung dili man gani ikahimaya sa Ginoo ang iyang panalangin diri kanamo. Dili jud ko mo dawat ana pastor, dili jud ko ganahan nga madato ko kay ngano wala jud ko nangandoy nga madato mi. Kay ngano once man gud ang tawo madato pastor, either mobiya na siya sa Ginoo kay tungod sa iyang kadato or ang iyang kadato pastor nga gihatag sa Ginoo niya iya nang gamiton para sa ikahimaya sa Ginoo. So mao gito akong tubag sa ato nga pastor kung kanang pagkadato dili nga na ikahimaya sa Ginoo, dili gyud kana na ako dawaton kay ngano ang Ginoo jud nakahibaw jud sa sitwasyon sa amo mga kasing-kasing. So, nindot kaayo mga ma'am, naadyo diri ang pagbadlong. So, kung ang tanaw sa Ginoo ba, dato ka. Pero tanaw ni mo mismo, ikaw di ka dato kay ngano. Dili ka dato kay tungod dili man ni imo. Ang Ginoo nagatag man aning tanan. Dili man ni imo ha. So meaning dili ka dato. So, kining tanan nga nani mo imo, nga naani mo, nakasabot ka nga kini, dili imo ha. So, imo, dili ni imo ha. Gipiya lang kini sa Ginoo diha nimo kay ngano mga ma'am no kita no gitistingan ra ba ta sa Ginoo ani ato mga kasing-kasing mga ma'am. Nagtuo ka mga ma'am nga kung kana atagan ka sa Ginoo anang bahandia
nagtuo ka kana mga ma'am tistingan ka sa Ginoo. Pasensya na mga mama kay gisip-on jud ko. Ako lang jud ning di sa nginin ako ikuan kay para makasunod ta ba. Example mga mama, ako gipiyalan ko sa Ginoo ha. Unya ang tan-aw sa mga taon ako dato na pero sa tinuod nga sitwasyon no, gipiyalan mi sa Ginoo ani. Diba mo mga ma'am, gitistingan rami sa Ginoo ani. Kung unsa ang sitwasyon sa among mga kasing-kasing, kung ugaling kami ana sa karangyaan, no? Gisuwayan rami ni sa Ginoo mga ma'am. Unya no. No. So tan-aw na sa mga tao dato mi. Pero mga ma'am, sa tinuod lang mga ma'am no. Kining mga butang sa kalibutan, kining mga gipiyal sa Ginoo diri namo mga ma'am no. Kay ba mo mga ma'am, kung dili ni namo gamiton sa ikahimaya sa Ginoo mga ma'am, kining tanan wala gyud ni pulos mga ma'am. Mao na mga ma'am no, dagha mga tao nga dili jud kasabot. Mao na mga ma'am no, daghan jud maglibog lagi ko kay ngano. Kay ngano, makaana jud ang mga tao sa wala nakasabot nga hakog jud mi. Kay tuod man hakog jud mi kay ngano man. Kay ngano man mga ma'am no, nakaana jud ko nga hakog jud mi kay ngano man. Syempre no, kinigipiyal jud ni sa Ginoo namo so tarungon jud ni namo dala. Nga nakarealizean ko mga ma'am ba. Gatagan sa ko pagka-realize sa Ginoo nga gihimo na akong Ginoo ang akong kaugalingon kay ngano man. Imbis ang tao tudluan ako nga mo-focus sa Ginoo, pero ang akong gitudlo sa mga tao mga ma'am no, nga muduol nako. Ako na noon silang sulbaran sa mga panginahanglanon nila nga gikan namo nga which is kay bawo mi nga kining mga panginahanglanon diri nga gihatag sa Ginoo dili na amo no meaning ba gihimo na akong Ginoo ang among kaugalingon nga naman kami na may nag-provide sa ilang mga panginahanglan nga imbis ako silang tudluan sa pagduol mo sa Ginoo, paghinalig mo sa Ginoo. Kay ano, kay ang Ginoo may mutudlo mo giya kaninyo. Kung asa mo paingon. Mauna no. Yeah. So, gihimo na tong Ginoo ang gihimo na natong Ginoo atong kaugalingon. Oh. Dayon no. Dayon. Mauna mahimo kong mauna hakog ko no. Mauna nga meaning nga hakog. Kay tungod gihimo naman ako Ginoo akong kagalingon. Diha na sad no. Sa kini magisgot lang kita sa sitwasyon sa atong kinabuhi di ko moadto sa laing kinabuhi kay ngano sa ako man na related. Mo na no kanang sa example niya sa ako jud ning kinabuhi kay mag-example ko sa akong kinabuhi kay realidad man ni sa akong kinabuhi. Dayon no. Ang naamang kay mga tao no nga tan-aw gyud nga hakog ko no ko. Mao man ginasad ang tinuod kay ngano kana mga tawhana gamit na sa Ginoo para makita gid ba ang tinud-anay nga sitwasyon or unsay mo reaction kung batukan ka sa mga tao ana no. Awa maong nakaana ang mga tao nung hakog ko. Mao to nga tungod kay nakasabot ko ba nga ang kining tanan gipiyal ra ni sa Ginoo o gusto sa Ginoo nga gamiton ni namo sa kahimayaan sa Ginoo. Dayon hakog ko kay tungod Ginoo na nako ang kaugalingon. Kay kuno tungod ako nay mosulbad sa mga problema sa mga tao nga moduol ako nga imbes ako silang tudluan sa paghinalig sa Ginoo kay ngano ang Ginoo na mismo ang musulbad sa panginahanglanon sa tao. Dayon ikatulo nga pagkahakog no. Ako hakog na ko tan-aw sa mga tao kay ngano man ngano man mga ma'am kay ngano man kanang mga tawhana nga nag-ingon og hakog ko wala jud na sila kahibaw kung unsa ang akong gipangbuhat kay ngano man excuse me no. Yep. Kay ngano man mga ma'am no.
ang ikatulong nga klase nga hakog ko mga ma'am no. Kay kana man ko mga tawanan. Wala na sila nasayod sa imong tinud-anay nga gibuhat. Ako manggod mga ma'am, dili ko ganahan nga kung na ako'y tabangan or mutabang ko mga ma'am, dili ko ganahan nga ipasundayag nako ang akong gibuhat or ang tao nga katong akong gihatagan, dili ko gusto nga kuan gud nga ikuan gud ko isibya gud ko nila nga kuan nga gitabangan ako sila or kung naghatag ko nila ana ba ay nga naman kay ba mo mga ma'am nga nung inana akong kasing-kasing mga ma'am nga ganahan ko anak mga ma'am nga dili masibya akong maayong buhat or dili masibya ang sa mga tao nga akong natabangan bali ba kung kaning tawhana akong gitabangan dili ko ganahan bang isibya ko niya kay ngano man no kay ba mo mga ma'am ang kalibutan mga ma'am dautan kay tanan no awa kung kay ba mga ma'am kung akong ipadayag mga ma'am ba kung magpakita ko ba sa laing mga tao ba nga nitabang ko ang tawhana kay ba mo mga ma'am number 1 nga rason ang mga tao mga ma'am imbis ang Ginoo ang pasalamatan ana na nimo magpasalamat mga ma'am no ana na nimo magpasalamat ang mga tao nga imong gitabangan imbis nga nitabang ka para sa kahimayaan sa Ginoo pero mabali na ikaw na ang himayaon sa mga tao yeah. Mauna mga ma'am no ang unang rason ako ano mapokus naman ang kahimayaan diri nako kung ang akong buhaton na ay makahibaw nga nitabang ko anang tawhana di man ko ganahan mga ma'am kay ano nakabasa man ko ana sa pulong sa Ginoo gud nga kumutabang ka dili ko ka magpasibya no unya usap-asad inusab na ko Kristohanon ako inusab na ko diha sa pulong sa Ginoo inusab na ko sa Ginoo number 2 mga ma'am no kumutabang ko mga ma'am no unya na ay makahibaw una mga ma'am di jud ko ganahan nga magpahibaw kung naa man kay makahibaw mga ma'am no ang Ginoo ra gyud og ang katong tawo nga akong gisugo nga balik katong tawo ba nga akong gihimong bridge mga kanang tawhana labi na dili na ko makabot ana ba pero moana jud ko sa tawo nga ayaw gid isulti kung kinsa ang kuan ha kay ngano nakasabot man gud ko mga ma'am ana kay kuan man gud ang kalibutan do dautan ngano man kung tan-awon sa mga tao no nga kung dayag kay sa mga tao no ang imong binuhatan daygon kanila daygon kanila kay nga naman nakita man na sa mga tao nga matinabangon ka dili ka hakog silang tan-aw no kay nakita man dayag man na sa mga mata sa tao mga ma'am pero mga ma'am no kung ikaw gani mga ma'am no hilom gay imong buhat mga ma'am, hilom gay imong trabaho mga ma'am. Ay, tanawa ng mga pagkadautan sa kalibutan mga ma'am. Dili jud kadaygon kay nga naman unsaon man sa pagdaig sa mga tao nga wa man sila nakita nimo. Sakto sad. Mauna mga ma'am, ang rason nga dili jud ko ganahan nga ipasindayag jud ang akong gibuhat. Kay ba mo mga ma'am unsa ang kuan nga gipasundayag nako ang pagsangyaw noon sa pulong sa Ginoo mga ma'am kana noon maunay angay ang ipasundayag kaya naman kung ang ikaw magsangyaw ka sa pulong sa Ginoo mga ma'am daghan kay mga igo ana hasta ikaw mismo nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo bisan diya sa social media ikaw ang unang iministeryo sa Ginoo ni anang pulunga
usbon jud ka sa Ginoo mga ma'am, badlungon ka. Unya be. Mao na no. So karon sa akong sitwasyon diri okay na po. Kini kayo mo na ganahan jud ko ba nga pulong sa Ginoo kay bano badlungon man ko sa Ginoo. No, sama ni nindot kayo. Unya kay bang mga ma'am kana akong gibuhat no nga kuan nga nga dili ko magpasundayag og kanang kuan naamang ko'y klase-klaseng kasing-kasing ang tao mga ma'am awa ha. Na ay tao nga gustong daygon. Sapol mao na ang tao gusto mo tabang nga dayag sa mga mata sa tao kay nga naman malipay man na sila mga ma'am nga gusto silang daygon. Unya awa ha. Pero ang Ginoo mga ma'am nakakita man gyud na siya sa atong kinauyukan sa kasingka nga naa sa atong kasing-kasing mga ma'am. So unsa man ang atong unsa man akong pilion. Be, unsa man akong pilion. Labi na ako nga inusab sa Ginoo. Maka-prove man jud ko nga inusab jud ko sa Ginoo. No? Kay ngano nakita man ako ang gahom sa Ginoo sa among mga kinabuhi, sa akong kinabuhi. Di lang ako nga kay ako man ni ang nag-istorya. So nakita man ni ang gahom sa Ginoo sa akong kinabuhi. Mga ma'am, awa. Unsaon man na bi. Nga kung mutabang ko bi unya sige mutabang ko ha. Mutabang makuno na niya ako mga silingan. So nakakita ko mga silingan, mga manggitabangon kay mi. Unsa may buhaton sa mga silingan mga ma'am, sa mga tao nga nakakita ana. So daygon ka sa mga silingan. Hala pagkanindutan ng tawhana, matinabangon kayo. Unya pananglitan mga ma'am be katong mga tawhana. Mga silingan nimo be na ay kontra. Ha? Kaya na mga silingan, mga katauhan nga nakakita nimo mga ma'am nga matinabangon kay ka or nabuhat kag maayo. Unya naato sila kontra. Unya ang kato ilang kontra mga ma'am. Nakita nila nga gibless sa Ginoo dato. Unya wala nila nakita ba? Wala nila nakita nga sa hilom di ay secretly dito mga tawhana nagtabang dito sila sa hilom. Unya bi ako bi nga ilang nakita bi nga nagtabang ko dayag sa mata sa mga tao. So ila kong gi praise. So meaning ang nahitabo na noon na imbis ang Ginoo ang mahimaya wala na noon na himaya ang Ginoo mga ma'am. Kaya nga naman kisa may nahimaya be ako na ang nahimaya. No? Ako na nahimaya kay kanindot ni tata. Sus matinabangon kay nas tata. Uy grabe. Grabe kay nas tata matinabangon. Pero gani no? Ang katunoong mga kontras mga tawhana nga nagdaig ni tata. Ang mga kontra anang mga tawhana nga ni daig nako nga nakita nila nga walay tabang ha dato ha mga tao nga dato niya wala nila nakita nga nga nitabang ni sila kay nga naman ang pagtabang ani mga dato secretly raman between him here and God raman muana dayon ni ang mga tao sa kalibutan muana dayon ni nga ay mga hakog man na sila na nagsigira man nagpatuyang silang kadato magsigira man nagukod kuan magsigig gukod og kwarta pero di ay mga ma'am no wala din sila masayod mga ma'am nga ang kani di ay kontra nila mga ma'am nagsunod ra na sila sa gusto sa Ginoo kay tungod dili gusto ang Ginoo nga atong buhat mga ma'am dayag sa mga mata sa tao ang gusto dai sa Ginoo mga ma'am ikaw ug ang Ginoo ra jud nasayod no pero awang gi-reveal sa na diya sa Ginoo mga ma'am ang mga kasing-kasing sa mga tao mga kasing-kasing sa kalibutan mga ma'am nga nakakita anang tawhana nga nagsigig tabang anang inyong mga silingan nga nagsigig
nga dayag kaayo ba ilang gibuhat nga nagpakita ba nga ilang mga gipangbuhat dayag kay nag-reveal sa ang Ginoo mga ma'am sa kasing-kasing ni adto mga tao nga ni praise anang tawhana kay nga naman diha sa kasing-kasing anang mga tawhana mga ma'am naa diha ang mga kasing-kasing nga maot awa ha. So sige ako man to no si tata ato juning himay-himayon mga ma'am aron makasabot jud ta sa pulong sa Ginoo awa ha. So ako si tata nanabang ko sa mga silingan, giday ko sa mga silingan, niabot ang punto mga ma'am, nga wala na ko ikatabang, kay tungod wala man ako na something nga ang kinidaing tanan, dili ni ako, gikan ni sa Ginoo. So wala na ko ikatabang mga ma'am. So nahunong na nako og tabang ang mga tao, nga dayon mga ma'am. Ang kato mga tao mga ma'am, nga niduol ako mga ma'am, wala na ko ikatabang. Nahimo na kang bati nila mga ma'am. Kaya nga naman, kay tungod ka ng mga tawanan sa kalibutan mga ma'am, ni focus man na sa imong gibuhat. Hawa. So dara na no. Nakita na gyud. Gi-reveal sa Ginoo mga ma'am, kanang mga tawanan nga na-pray sa imong dayag nga tabang diha. Naaday diha ang mga kasing-kasing nga mga maot, mga bati ba? Ano man do. So, kay wala naman ikatabang ng tao nga dayag kayo sa ilang gibuhat. Unsa ilang buhaton? Bati na ka sa ilang tan-aw. Si maot na ka. Kuan na ka kaning hakog na ka. Bati na ka sa tanang bati silang tan-aw kay ngano man sa panahon nga wala na ka. Gikuhaan na ka sa Ginoo sa tanan. Kay ngano man gusto man sa Ginoo nga siya ang mahimaya dili ikaw. Kunya ang imong gibuhat manggod. Gipadayag mo sa mga matas tao nga ikaw na ani ini nitabang ka ni ini ana. So mausad na mga ma'am sa sitwasyon sa akong kasing-kasing. Mas akong pilion nga ang Ginoo mahimaya sa akong kinabuhi kaysa mga mata ni ining kalibutan na nga kung maunsa ko diha ila ra kong i-judge kaysa sa Ginoo nga maoy naghatag na kog kaluwasan nga maoy naghatag namo sa tanan ug maoy nagkontrol sa tanang sitwasyon. Kay tungod nakahibaw ako nga kung pananglitan kuhaan kami sa Ginoo sa tanan, nasayod ako nga ang Ginoo gihapoy mupabarog ka namo. Dili ingon nga mupadato ka namo. Kay ngano wala man ko nagkinahanglan og kadato. Kumplito na ko diha sa grasya sa Ginoo. Kumplito na ko anaan ako ipagkakontinto. Unsa man kining pagkadato kung dili kini ikapahimaya sa Ginoo. Mauna no. Hope mga ma'am na nakuan ninyo ba, nasabtan ninyo ang kamaayo sa Ginoo ba? Nasabtan ninyo ang kamaayo sa Ginoo nga akong gi-share diri sa akong kinabuhi. Kay kini mga panghitabo sa akong kinabuhi mga ma'am. Usa kini ka testimonya mga ma'am. Kung unsa ka maayo, unsa kagamahanan ang Ginoo mga ma'am nga niluwas ka nako, no? Ug muuban pa ka nako mga ma'am hantod sa katapusan sa akong kinabuhi. Hantod sa kamatayon nako mga ma'am. No? Kaya ngano, diri sa pulong sa Ginoo mga ma'am, gitudluan ta sa Ginoo mga ma'am. Tudluan ta. So kung ang imong kasing-kasing mga ma'am, pilion ra nimo kung asa ka pabor ani, kung asa kapit ani mga ma'am. Ayaw gyud pangandoy nga usbon ka sa Ginoo. Ay nga naman. Naa adiri ang pagtudlo. Naadiri ang pagtudlo. Na kining kuana kanang dapat ka mag-usbon mo imong batasan. Tudloan ko sa Ginoo nga usbon akong batasan. Unya kay nakakita man ko diri verse sa Ginoo
nga makapasakit sa akong kasing-kasing ba, so iniglik na ko. Unya kay gi tugahan man ko sa Ginoo nga pagsangyaw sa iyang pulong diri sa Facebook. Unya be, ug na ako'y ikuan diri, na ako'y unsa ni naani kuan ako ba, na ay tumong kay nako nga fit sa akong batasan nga bati. So meaning ideglik na ako, di na ako i-post. So dili gina mao mga ma'am, kundi akong i-post kano man nagpasalamat ko sa Ginoo nga gibadlong ko niya. Sa nindot kay mga ma'am, no? Nindot sa kay Ginoo mga ma'am. Ang Ginoo wala jud nagtudlo nimo nga mahimo kang hakob, mahimo kang batid-batasan, mahimo kang kanang mabiay-biayon, matungluhon, mamalikas. Wala jud nagtudlo ang pulong sa Ginoo mga ma'am. Nagtudlo noon ang pulong sa Ginoo diri mga ma'am para matarong ang imong pagkinabuhi, atubangan sa iyang presensya. No? Dili atubangan sa mga tao. Kaya ang mga tao mga ma'am wala na ikatabang nimo. Ang makatabang nimo ang Ginoo ra jud, no? Hope mga ma'am na panalanginan mo sa pulong sa Ginoo mga ma'am. So diri pa ko ha. Diri pa ko magsugod ta ani. Ako panggi kuan dira kung kinsay nagsuwat ani kay para masabtan nato mga ma'am. So magtuon ta aning pulong sa Santiago. Sugdan nato mga ma'am ha. Mag-video ko ani permi ha ka. Magtuon ta sa pulong sa Ginoo kay para katong mga tao mga ma'am ba nga walay panahon sa pag-ukab sa pulong sa Ginoo. Makakita usab sila ba? Makapamati sila. Pinaagi ani, no? Kay gitugahan man ta aning bahina mga ma'am. Atong gamiton ang social media sa pulong sa Ginoo, no? Dero, kisay nasulat ani mga ma'am si Santiago. Para asa man ni nga tulon ana. Gitigom kini ni Santiago nga mga pagtulon-an alang sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi mga ma'am, adlaw-adlaw pagkinabuhi nato mga ma'am, no? Unya asa man ni gisulat, para asa man ni gisulat ang kining libro sa Santiago. Gisulat kini alang sa tanang katawhan sa Dios nga nagkatibualag sa tibuok kalibutan. So dayon unsa may sud aning libro sa Santiago. Ano siya gigamit sa tagsulat ang mga pulong nga makahuluganon kaayo aron sa pagpadayag sa mga pagtulunan nga may kalabutan sa pagkinabuhi ingon nga Kristohanon, no? Kay kita badlongon ang kita sa Ginoo. Pasalamat ana nga badlongon to sa Ginoo. Kay dako kay tabang nato kay kini ra bang panahon na mga ma'am nagtuo mo nga mukuan ta ni mga ma'am maayo pa ni dili na ni maayo mga ma'am padung na ni sa kalaglagan mga ma'am. Mao nakasulti ko ana mga ma'am no kay mao man gisulti di Biblia mga ma'am. No? Niya dayon diha sa panglantaw sa usa ka Kristohanon. Gituki kini ha sa tagasulat, gituki kini ni Santiago ang nagkalain-laing gisgutan sama sa kadato. Na diri. Padlongon ta sa Ginoo aning kadato. Ug kawad-on. Badlongon ta sa Ginoo aning kawad-on. Ug unsay ipabuhat sa Ginoo nato aning kawad-on. Unsa say pamaagihan ano makalingkawas tas kawad-on. Pagsulay. Mga pagsulay nga lain-lain, grabe. Usay na ipagsulay nga makamatay. Naku Lord, mura naman kung mamatay aning mga pagsulaya. Pero naadi ay ang kadagaya sa presensya sa Ginoo niya ng pagsulaya. Mama, malinga na lang kas buhat sa Ginoo magkatawa ko ba kay basta nindot kayo kung matugkad ginato mga mamno ang kabubuton sa Ginoo. Makahila ka nga malipay ka. Sige na lang kung gipahila ka ning Ginoo ning pulong ba. Nindot ay mabag-o jud ta ba. Dayon maayong pamatasan. Maayong pamatasan tudluan ta sa Ginoo. Kining pagkabati na ko batasan, gitudluan ko sa Ginoo ani. Paghukom ng daan batok sa usa ka tawo o butang. Naasa ni diri tudluan sa ta. Pagtuo ug pagbuhat. Pagtuo pagbuhat.
ang paggamit sa dila, sa dire, sus kinirabang dila mga ma'am. Nagtabi anig kamatayon ug panalangin. Sus naagi diri mga ma'am, basahagi diri mga ma'am kung ganahan ka mo mulambo sa imong kinabuhi, kung ganahan ka dili ka magpabilin sa kalisod, basaha jud ninyo. No, kaalam. Kung nanginahalang kag kaalam, kay ba mga ma'am ka ng kaalam? Lahira na siya ng ka-bright. Kuan ba? Ang Bisaya sa ka-bright. Kuan. Sana ay basta nalim. Ang English sa ka-bright. Nalimot ko mga ma'am. Ang sa English sa ka-bright. Pero ang English sa kaalam mga ma'am, wisdom. Meaning, kaalam, magikan sa Ginoo. Ang kanang ka-bright mga ma'am, kutob ra na sa tawhanon. Basa mo ani mga ma'am. Nindot kay mga ma'am. Dahil panagbingkil. Sama na ako karon. Nagbingkil-bingkil. No? Kay tungod sa garbo na ako. Kani, lipadlong ka sa Ginoo. Una sa diri garbo. Ug pagpaubos. Diha sa garbo mga ma'am. Tudluan ka nga. Ikaw tao nga magarbuhon. Tuluan ka sa Ginoo sa pagpaubos. Nya ako kay magarbuhon nang ko. Ako ni basahon kay tudluan ko sa Ginoo ani sa pagpaubos. Paghukom sa uban. Kanang hukman ni mga uban ba? Maghukom ko sa uban. Tudluan sa kadya sa Ginoo. Kung unsaon nimo, kung unsa imo dangatan, kung hukmat mo, manghukom ka sa uban. Pagpanghambog, kana pride. Sa matong gi-share na ako ganina, sample na to. Sample na to nga. Ano pero naagi diri tinuod. Sample to ganina, pride. Sus, pailob og pag-ampo. No, nindota oy. Yan na diri og gihatagan usab og pagtagad sa tagasulat ang pagka mahinungdanon sa pagbuhat uban sa pagtuo diha sa pagsunod ug pagtuman sa Kristohanong tinuhuan. No? Kini dayon sulata intended ni sa mga Kristohanon. Pero kung ang tao nga dili Kristohanon ug magbasa siya sa Bible ug iya kining ikinabuhi ug iyang pangayoon sa Ginoo nga siya luwason, mahimo siyang Kristohanon mga ma'am. Kay ang pulong sa Ginoo mao kini ang gahom sa Dios. No, mao kini ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan. Tinuod gyud na mga ma'am. Kay ngano, living testament o living testimony jud ko aning pulong sa Ginoo mga ma'am. Nga gahom gyud ni para sa kaluwasan. Kay diri jud ko gibag-o sa Ginoo mga ma'am. Diri gid ko na ka-encounter sa Ginoo mga ma'am. Nga samtang nabasa ko siyang pulong, nga di man gid ko ganahan mabasa siyang pulong kay makabuang lagi. No? Di gid ko ganahan mabasa siyang pulong kay nagtuo ko nga ang kining pulong sa Ginoo, kining Bible para ra ni sa mga balaan. Nya ako dili pa ako balaan, makasasabay ako. So, mao to no? Nindot kaayo. Basta moabot na ang time mga ma'am nga. Ako ra i-share diri ang testimony kung giunsa ko pagbag-o sa Ginoo. Kung unsay gibuhat sa Ginoo sa kong kinabuhi. No? Ari lang sa ta sa iyang pulong. So mao ra to mga mama. Sugod sa taan ni kini ato sang gituki. Kaya para makasabot ta basa na to ani. So unya or tugutan sa Ginoo. Pagsugod ta diri sa 1. Dara ang pagsugod diri pagtuo og kaalam. Nindota dara kakabus og kadato la pagsulay og pagtintang dara gikan ni diri ha ato ning tun-an nga tagkaalam sa Ginoo para matun-an ta ni ba. So babay na mga mama, salamat kaayo og pasensya na gid kaayo mga mag-video ko kay kanang kuan para magamit sad sa kahimayaan sa Ginoo ang akong pag-video no, or ang kuan ba ang plataporma ba sa Facebook kay ngano
Kay kung gamiton nako ang plataporma sa Facebook sa pagpanglibak sa kinabuhi sa ubang tao, dili man na mahimaya ang ginawa na. No? Kay nga no, kung gamiton nako no ang plataporma sa Facebook no para sa pulong sa Ginoo no, wala ta kahibaw mga ma'am. Nga naa day mga tao nga nagkinahanglan ana. No? So, muna pasalamat sa Ginoo aning tanan. Kay dili man ni ato sa Ginoo ra mo din tanan. Sa kadasig sa Ginoo ra ni. No? Sa imong kaalam bisag wala kay grado. Na kay kaalam, salamat ta anak kay na sa Ginoo man na tanan. So, hope sa sunod ato ning pagatunan ang libro sa Santiago. Salamat mga ma'am, dalaygon ang Ginoo sa tanan. Pag-ampo mo maayo og isik ninyo ang Ginoo. Pangayuan niyo sa Ginoo nga ang tinud-anay nga kaluwasan makasabot ka ta. Pagbasa mo sa pulong kay naa diri ang tinuod na makatagbaw ninyo. Bye-bye. God bless.